Sundang oh. Sundang na po. Kango na isda. Lutar kayaknya dong itu. Gusto mo na ka nang ina dong. Patang lagi ng bagay dito. Okay, bye. Sa. Okay, dapat kamot mo lagi. Sunod pa na Lal, sunod na na. Ha? Tanda. Dili malit sunon lapaon man. Bago tayo ada kali ubo. Sama dah. Kita sini. Betul, boy. Kamu udah? Sunod. Sundang, boy. Dalag maging atay. Ekspresi atay. Jaga, Bern. Jagaan gini mo dada, Bern. Mana wala ka kung wala siya. Ang blade, ugma na dali ay kanimo. Tahu dah, Pri, balik dia, Pri. Okay. Okay. Bako yung nabuya ba? Mana yang atay kana? Tay kulur no? Lahir na dito sa isa eh. Ang mga isa. Alam mo to, kay blue amo ula mo to. Kini blue naman mo eh. Green na kay ni. Lahir ng kulor sa tayo. O katuon nindot iyang atay oh. Diyan. Kilala na nito. Ito gana ba? Abi ka na doon, isa. Sandang. Sabay. Ito, sipat. Sige. Kani mo sa iyo.